O mga higala, maayong hapon, maayong gabi, maayong udto ninyo nga tanan ug maayong buntag. Kanina sad si Hubensya nga Bisaya kaayo. Na ako ipakita ninyo nga perting hinduta. Kining among budiga puno kayo sa sagbot na ako ipakita. Mao ning among budiga nga perting gubota, gubot pa sa salag sa langgam. Oh, grabe. Murag labayanan sa basura. Tan-awa ninyo. Unsa ka gubot aning budigaha. Wa na ko kahibalo asa ko tunob. Wala nay lugar nga katumban sa akong tiil tungod sa kagubot. Perting daghana. Kay hala kung unsay mga naguba hala dito sa budiga, ipansok sa budiga. Mao na ni karon ang resulta. Perting punua. Tan-awa mahigala. Dali tabangi ko ninyo. Kay mao ni akong trabaho nga perting daghana. Tan-awa. Napakoy amiga nga gwapa kaayo nawala lang iyang pikas kamot pero gwapa kay siya. Tan-awa. Subscribes na lang mo kung gwapa ba ni siya. Kay gwapa gyud ni siya, cute. Muna si akong model kung manahi ko. Nya karon kay wa na koy time, kay trabaho lagi. Mana nga diha na lang taon siya sa suok. Diha lang taon siya sa suok. Paabog-abogan na lang taon. Mao ni among budiga nga perting gubot. Grabe. Dali tabangi ko ninyo mga kahigalaan. Kung wa kay trabaho, kung free ka sa imong trabaho, pag abot din sa balay, continue na sad sa trabaho unon, way kahumanan. Ako na ning panguanon, trabahoon karon. Trabahoon ko ni karon para mahuman. Og mahuman basad ka nako ni ron kay perting gubot agyud. Perting yung buta, perting punuan ng budiga. Puro sagbot na lang. Hangtod sunod mga higala. Comment na lang mo.